Praise God. Hallelujah. Amen. Praise to the Lamb of God. Atong bayaw ang atong Ginoong Jesucristo og nining kabuntagon gila nato nga siya dako sa tanang mga butang itandi ibabaw nining kalibutan. Og dunay pulong appropriate sa atong kahimtang karon sa Salmo 91, He that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Hallelujah. He that abides in the secret place of the Most High. Ang pinaka-safety nga dapit maigsoon ining ka buntagon karon mao ang dapit diin ana ang presensya sa Dios. O kini nga dapit maigsoon mao kining panagtigom sa atong taliwala nining takna sa kabuntagon. Atong palakpakan daygon nato ang atong Dios. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Hallelujah. For He will deliver you from the snare of the fowler, from deadly pestilence. Kanang mga makamatay o kamatayon, kamatay nga nagpalibot kanato. He will cover you with His pinions, and under His wings shall you take refuge. The truth is a shield and a buckler. You shall not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day, for the pestilence that walks in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday, nor for 1,000 shall fall at thy side, 10,000 at thy right hand, but it shall not come nigh thee. Only with your eyes shall you behold and see the reward of the wicked. For thou, O Lord, art my refuge, and you have made the Most High thy habitation. There shall no evil before thee, neither shall any plague come nigh thy tent. For He will give His angels charge over you. Praise the Lord. Niya ako ning sulti alang kaninyo karong buntag tanan nga mga membro sa Assembly of God dinhi sa Siyudad Standag. Tanan nato makiigsuonan nga nagduyog kanato sa atong panimbahon matag Domingo sa buntag. Tanan nato mga kaigsuonan nga naa sa naglaing-laing mga dapit dinhi sa atong nasod ug sa gawas sa nasod. Kini nga pulong sa Dios alang kaninyo. Nagingon ang Biblia, God will give His angels charge over you. Dunay mga manulunda sa Dios nga magtipig sa inyong kinabuhi. Dunay mga manulunda sa Dios nga magtabon sa inyong mga panimalay. Hallelujah. Walay kamatay nga mudangat sa inyong mga balong-balong. Mga linibo, mga matay sa inyong wala. Napulo kalibo sa inyong mga tuo. Apan kini, dili mudangat kaninyo. Kay ako, ang Diyos, makagagahom sa ngatanan. Atong pagpakan ang atong Ginoo. Praise the Lord. Dalay ko ng ngalan sa Diyos. Nining kabuntago, nalipay ko nga niya ka sa balay sa Diyos. Ang uban ka nato, mura gigamahan sa kahadlok na tungod diana dili kita makahimo sa paglihok sa angay natong himuon bisan pa sa atong pagsimba sa Dios. Dunay atong usa ka igsuon nga nagpuga karon. Himpuga tungod kay dili makahimo sa pagpugong ang lockdown igsuon alang kaniya. Ngita siya dalan aron gyud nga makahimo siya agianan paingon nganhi sa simbahan. Di lang kumusultikin sa basing madakpan. Hallelujah. Kana nagpasabot maigsoon kung doon lagi kay kauhaw tinguha maigsoon sa presensya sa Dios way makababag kanimo bisan pagkamatayon maigsoon. Hallelujah. Amen. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Ato daw daygon ang Dios ni kabuntagon. Praise God.
atong himamato na matag-usa kay sa taas nga panahon, wala ta maigsuoy mga kalihukan, activities maigsuon sa church, sa atong mga home Bible studies, sa atong mga cell groups, o tungod di ana makita ta matag semana makausa sa maniining nga higayon. Mao na nga atong tugutan ang dutay ug mubo nga panahon nga magkahimamat ta maigsuon tutoki ang imong igsuon so walag tutoki kay bali usa ka semanang tutok maigsuon. Okay, tan-awan ninyo kay mingaw na pud mo ana usa ka semana di na pud mo makita. Next month, may week ay na pud mo makita. Praise the Lord. Dalay ko na ngalan sa Ginoo. Okay. All right. Salamat sa Ginoo. Okay, karong buntag atong ablihan ang atong mga Biblia sa John chapter 11 verse 39 through verse 44. Okay. Wala din hiya ato maigsuong kuan. Anyway, kung naay mo'y mga Biblia o sa inyong cellphones, palihog, pag-abli sa Juan 11, versikulo 39 ngadto sa 44. Jesus said, "Take ye away the stone." Martha, the sister of him that was dead, said unto him, "Lord, by this time the body decayed." Kini mahitungod maigsuon kang Lazarus nga namatay, ang higala sa atong Ginoo si Kristo. Dunay higala si Jesus sa dinhi pa siya maigsuon sa kalibutan, o ang iyang suod nga higala nga na-record sa Biblia mao kining tulo ka mga managsuon, si Maria, si Marta ug si Lazaro. O nahitabo nga si Lazaro maigsuon na sakit o midangat gyud ngadto sa kamatayon. Mao nga si Jesus niadtong tungura tuwa sa layo maigsuon nga dapit gikan sa Betania. Mao nga sa diha maigsuon nga gitawag siya o gihangyo siya nga moduaw ngadto maigsuon sa lubnganan. Si Jesus maigsuon dihay dako niya nga kaguol tungod sa iyang higalang nga namatay. O tungod ni ana sa dihang dito na siya maigsuon sa lubnganan, miingon si Jesus, kuhaan ninyo ang bato. Alright. O si Marta maigsuon, nga igsuon ni Lazaro, naghingon kaniya, nagsulti kaniya, Ginoo, upat na kaadlaw kay gikan sa iya maigsuong gigikanan, nagbakta siya, bali upat kaadlaw ay midangat maigsuon sa Betania, o dito maigsuon, dihay mga tao sa lubnganan, tungod kay na ilan nila nga si Jesus maigsuon dunay gahom sa pag-ayo sa mga sakit, dunay gahom maigsuon sa paghatag igtatanaw sa mga buta, dunay gahom sa paghinlo sa mga sanglahon, o niining tungura maigsuon mao ni ang unang higayon nga buot nila makita nga si Jesus magbanhaw o patay. Usa sa pinakadakong milagro nga ipadayag o ipakita ni Jesus sa mga katawhan ni ining panahon. Mao nga sa pagkadungog nila nga naa si Jesus, ang kadaghanan maigsuon miadto sa maong lubnganan o nagpaabot sa dakong buhat sa Dios, pinaagi maigsuon sa milagro sa atong Ginoo si Kristo. Mao nga si Jesus nagpadayag ni ining milagro, dili alang maigsuon kang Lazaro. Apan kini nga milagro maigsuon nga iyang gibuhat matud Biblia sa ubos nga kasulatan maigsuon, nag-ingon si Jesus nga iyang gibuhat kini aron nga madayag og makita ang himaya sa Dios, ang katuyuan og ang tumong maigsuon purpose sa iya maigsuong pagpasundayag sa milagro aron makita sa tao, hallelujah, ang himaya sa Dios. Mao ni maigsuon ang katuyuan. Mao nga si Marta nagpugong kaniya, nag-ingon, Ginoo, upat na kaadlaw si Lazaro nga namatay, o niining panahona dugta na ang iyang lawas, nag-anam na og kadugta ang iyang lawas tungod kay upat kaadlaw naman siyang namatay. Si Jesus nagtubag kang Marta nga nag-ingon, "Did not I say unto you that if you believe, you would see the glory of God?" Di ba nag-ingon ko kanimo nga kung ikaw mutuo, makita nimo ang himaya
sa Diyos. So they took away the stone. Jesus lifted up his eyes, said, Father, he prayed and he said, Father, I thank you that you have heard me. And I know that you heard me always. But because of the multitude, all right, because of the multitude, tungod sa kadaghanan, dili tungod kang Lazaro maigsoon, pantungod sa kadaghanan that stands around, and I said it, that they may believe that you have sent me. When he has spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. Lazaro, gula ngari. And he that was dead came forth. Kadtong namatay, upat ka adlaw nang namatay, hallelujah, naa na maigsoon at the stage of decomposition, ingon sa Biblia, he came forth, bound hand and foot with grave clothes, and his face was bound about with a napkin. Ang iyahang naong maigsoon, dunay face mask. His face was bound with a napkin. Pareha sa inyong gibutang karon. Jesus said to him, loose him. Tangtanga iyang napkin. Tangtanga iyang face mask. Tangtanga ang iyahang gapos, ang iyahang bindahi. Kay kaniadto maigsoon, kung dunay mamatay, ila maigsoong puston sa bindahi. Murag mami maigsoon, ilang puston sa bindahi. And then, ingon si Jesus, loose him and let him go. Praise the Lord. Karong buntag, ang mensahe nato, maigsoon, naguluhan, ako ning giuluhan, gawas gikan sa imong lubnganan. Alright. Gawas gikan sa imong lubnganan. There is a call today at this very hour. And this call is a call to out or be out of your grave. Manggawas ta gikan sa atong lubnganan. Karong buntag, murag kitag tanan na asulod sa atong lubnganan. Dili lang kita, dinhi mo inasulod sa atong lubnganan, hasta maigsoong mga katawhan sa ato maigsoong palibot na sa sulod sa lubnganan. Dili lang mga tao sa itong palibot, kundi ang tanang mga tao sa tibok kalibutan karon maigsoon naa sa sulod sa ilang mga lubnganan. Mao nga ang dakong panawagan sa Dios karon, panggawas kamo gikan sa inyong lubnganan. Praise the Lord. John chapter 12 verse 17, ingon sa Bible, the people therefore that was with him when he called Lazarus out of his grave. He called Lazarus out of his grave and raised him from the dead, bear record. Hallelujah. So, karong buntag, unas tanan akong ipahinumdom nato maigsoon nga bisan unsa ang nahitabo sa kalibutan karon, nagpadayon ang atong journey, ang atong panaw maigsoon diha padulong sa himaya sa Dios. Nga kita maigsoon being transformed from glory to glory. Wala kini maigsoon mausab. But pasabot ang pandemya maigsoon nga atong giatubang karon, wala makausab sa destiny sa atong kinabuhi. Amen. Wala kini makausab maigsoon sa purpose sa Dios sa simbahan o sa matag usa kanato nining kabuntagon. Nagpabilin gihapon ang katuyuan sa Dios kanato. Nagpabilin gihapon maigsoon ang destiny sa Dios nga iyang giset, nga iyang gipahat o iyang giplastar sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Dunay plano ang Ginoo, dunay katuyuan ang Dios, dunay destiny ang Dios maigsoon sa church, dunay destiny ang Dios maigsoon sa matag individual niining kabuntagon karon. Ug wala mausab maigsoon ang tumong sa Dios kanimo. Wala mausab ang plano sa Dios sa imong kinabuhi tungod sa kahimtang sa pandemya nga atong giatubang niini maigsoong panahon. 2 Corinthians chapter 3 verse 18, but we all with open face beholding as in a glass, nagtanaw kita maigsoon,
naatay nakita maigsoon as clear as glass ingon sa Biblia, the glory of the Lord. Moning atong nakita sa kinabuhi maigsoon Kristohanon. Nakita nato ang himaya sa Dios. Praise the Lord. Sa diha nga naluwas kita maigsoon, sa diha nga kita nakabaton sa ato maigsoong kaluwasan, nakita nato ang himaya sa Dios. Ingon sa Bible maigsoon sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang sala mao maigsuoy nakabuta sa tao maigsoon aron siya dili makakita sa himaya sa Dios. Apan sa diha nga kita miduol kang Kristo, sa diha nga kita misali kang Kristo, sa diha nga atong gidawat si Jesus sa atong makasing-kasing ingon nga personal manluluwas o Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon sa Biblia na himbalik maigsoon, nanumbalik. Buti pa sabot maigsoon sa Corinthians 3:18 maigsoon, we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord. Nakita nato balik maigsoon ang himaya sa Dios nga nawala gikan kanato. Hallelujah. So niining kabuntagon maigsoon, doon natay tumong sa kinabuhi. O ang atong tumong sa kinabuhi, maigsoon, mao ang pagbaton sa himaya sa Dios. And ingon sa Bible, maigsoon, this glory of God are changed into the same image from glory to glory. Hallelujah. Doon na maigsuoy transformation nga mahitabo sa kinabuhi sa Kristohanon maigsoon. Mo reflect ang glory sa Dios nganhi kanato. Doon ay reflection sa himaya sa Dios. We will be changed from glory to glory. Hallelujah. Gikan sa usa ka himaya ngadto sa lain nga usab nga himaya, maigsoon ingon sa Biblia, mausab kita even as by the Spirit of the Lord. Mao nga sabtang kita maigsoon nagpadulong sa ato maigsoong journey, sa atong panaw sa Kristohanong kinabuhi maigsoon into the glory of God, we are being transformed. Giusab kita. We are unbound. Hallelujah. Wa ta maigsoon mapugni, wa ta maggapos maigsoon. Sa atong lakaw, sa atong panaw sa Kristohanong kinabuhi, dili pwede nga kita gapuson, dili pwede nga kita mapugnan. Praise the Lord. We are unbound. We are released to our destiny, which is the glory of God. Mauning ato maigsong padulngan, mauning atong tumong sa kinabuhi. Praise the Lord. Ang sanglitanan ni ini mao ang makatauhan sa Dios. Ang mga Israelites maigsoon dito sa kamingawan sa Egypt, doon ay transformation nga gusto sa Dios mahitabo sa ilang kinabuhi. Ugunya dito maigsoon gikan sa Ehipto, naglakaw sila maigsoon padulong sa yutang saad nga gisaad sa Dios kanila. Makita nila unta maigsoon ang himaya sa Dios. Makita nila maigsoon ang kahingpitan sa kadagaya sa Dios sa ilang kinabuhi. Kay wala magtuyo o mag-design ang Dios kanila sa kamatayon. Wala mag-design ang Dios kanila sa kaulipnan. Wala mag-design ang Dios kanila aron sila maigsoon mga matay sa kalisod o mga matay maigsoon sa kasakitan. Apan matod sa Biblia, ang Dios nagsaad kanila nga dunay tambok nga yuta nga puno maigsoon sa gatas o sa dugos maigsoon nga ilang pahimuslan sa ilang makinabuhi hangtod sa ilang maigsoon nga kinabuhi. And so tungod niini maigsoon ato nakita nga dunay transformation nga tuyo sa Dios kanila. Og sila maigsoon gibuhian. They were unbound. Wa sila maggapos sa Ehipto maigsoon. Nagtinguha maigsoon ang paraon sa Ehipto nga sila pugnan, gapuson sila. Pugnan sila maigsoon. Kay dili gusto maigsoon ni paraon nga sila makagawas. Dili gusto ni paraon nga sila doon na maigsoy panahon nga makaangkon o kagawasan maigsoon sa ilang kaugalingon. Gusto silang bilangguon maigsoon. Panang Diyos naghatag kanila o kagawasan. Praise the Lord.
kay mao kini maigsuon ang destiny sa Dios alang kanila aron ilang maangkon ang himaya sa Dios sa ilang kinabuhi. Panato nakita din sa Hosea chapter 2 verse 14. Hosea chapter 2 verse 14. Therefore, behold, I will allure or attract. I will allure her and bring her unto the wilderness. Ako siyang danihon, ingon sa Biblia, ug dalhon ko siya ngadto sa kamingawan. Mauning nahitabo maigsuon. Bring her unto the wilderness. Ang makatawhan sa Dios maigsuon, gidala sa Dios ngadto sa kamingawan. Paminaw mo, gidala sa Dios into the grave. Hallelujah. Unsang klaseng Dios nga iyang kuhaon ang iyang makatawhan ug dalhon ngadto maigsuon sa kamingawan. Dalhon ngadto maigsuon sa iyahang lubnganan. Paminaw maigsuon, grave, lubnganan. Ang lubnganan maigsuon is a place of darkness. Wala maigsuoy lubnganan nga hayag. Ang lubnganan maigsuon ngiob. Ang lubnganan maigsuon bugnaw. Ang lubnganan maigsuon kagulanan. Daw ilang gibate ug atong gibate sa panahon nga kita dalhon sa Dios sa atong mga lubnganan maigsuon, mabati nato nga murag wala ang Dios moubad ka nato. Murag si Jesus maigsuon mibiya ka nato. Nining panahon sa pandemya, nining panahon nga uban ka nato maigsuon na nahiagom sa lockdown, uban pa maigsuon nga mga restrictions sa ato maigsuong kagawasan, murag maghuna-huna ta nga nagbiya si Jesus kanato. Murag ang Dios wa na magtagad kanato. Murag ang Dios maigsuon nag-abandon kanato. Murag gibati nato maigsuon nga kita gibugkos pagbalik. Do na maigsuoy talikala nga nagbugkos kanato. Naata sa panahon sa kangitngitan, naata sa panahon maigsuon nga wa nay kahayag sa paglaom sa kinabuhi. Ang uban kanato maigsuon disconnected and afraid. Mauni ang kahintang sa kasing-kasing sa kadaghanan ni ining panahon maigsuon. Panhinumduman nato nga ang Dios maigsuon creates, that God creates in the darkness. Diha sa ilalom sa kangitngitan ang Dios magalihok. Hallelujah. Ang Dios mamuhat. Ang Dios maigsuon magmugna o butang maigsuon sa kinabuhi sa tao sa taliwala sa kangitngitan. Diha sa atong lubnganan maigsuon ni ining panahon sa pandemya, dunay buhaton ang Dios nga tatalagsaon sa imong kinabuhi. Doon na siya tinguha maigsuon, hallelujah, nga diha sa imong lubnganan mahitabo maigsuon ang dakong kausaban, ang transformation maigsuon. Or could I say, grave is a place of transformation. Hallelujah. Hinaot ko nga niining panahon maigsuon nga kita naa sa atong tagsa-tagsa ka kangitngitan, naa sa atong tagsa-tagsa ka mga lubnganan maigsuon nga ang Dios unta magahimo maigsuon mga butang sa atong kinabuhi. Sa ato maigsuon kangitngitan og lubnganan makahimo kita maigsuon sa pagdutdot diha sa atong kasing-kasing sa pagsalig sa atong buhi nga Dios. Makahimo kita maigsuon sa pagtawag kaniya ingon nga atong lagitnon nga amahan. Hallelujah. Diha lamang gayud maigsuon sa lubnganan ang Dios makalihok in the grave maigsuon. This is the place where only and only God can move. Wa na laing makalihok maigsuon in the place of grave. Di na ka makalihok. Wa na ka maigsuon. Helpless ka sa imong kauglingon. Ang imong higala, ang imong ginikanan, ang imong igsuon, ang imong tanan maigsuong koneksyon, dili na makatabang nimo. Way makatabang sa imong kinabuhi maigsuon, ilalom sa lubnganan kung dili ang Dios lamang. Hallelujah. Mao nga tugutan nato maigsuon nga kining lubnganan nga ato maigsuong
gilatas karong panahon sa pandemya maigsoon, tugutan nato nga ang Dios magapanglihok. Tugutan nato nga dunay talagsaong butang nga mahitabo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Balik ko nako maigsoon, wala kay mahimo ilalom sa imong lubnganan. Walay bisan kinsa maigsoon nga makatabang kanimo ilalom sa imong lubnganan. Usa lang ang makahimo maigsoon sa pagtabang nimo ilalom sa lubnganan, o kana mao ang atong Dios. Atong palakpakan daw ang atong Ginoo maigsoon. Only God can move in the grave, in the place of darkness. Sayot ta maigsoon nga ang usa ka binhi nga patay, kung ibutang siya maigsoon ilalom sa yuta, praise the Lord, ingon pa dinhi maigsoon, seed is planted and it will come forth a fruit. Mugawas maigsoon ang bunga niini. Gikan maigsoon sa patay nga binhi maigsoon, gitisok siya sa ilalom sa yuta. Diha sa iyang grave maigsoon, sa ilalom sa kangitngitan, sa ilalom sa yuta maigsoon, dunay mahitabo sa maong binhi maigsoon. Maghinay-hinay og ugmad, maghinay-hinay og develop maigsoon ang kinabuhi, maghinay-hinay og develop maigsoon ang kausaban, dunay transformation maigsoon. Hallelujah. Dili makapugong maigsoon ang kamatayon sa bag-ong mugitib gikan ni ining binhi ilalom sa yuta maigsoon, og dili madugay mugitib ang bag-ong turok sa ilawom sa yuta maigsoon, og kini dili lamang turok, kini maghatag og bag-ong bunga maigsoon, kay dunay nahitabo ilalom sa yuta ni ining maong binhi. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Mao na nga karong panahon maigsoon nga kita nakahimo sa paglatas ilalom maigsoon sa ato nga mga lubnganan. Balikon nako maigsoon, ang Dios maghatag og transformation kanato. Amen. Amen. Doon na maigsuoy katahom nga mugwa maigsoon mugawas gikan ni ining maong lubnganan nga ato maigsoong gilatas sa atong kinabuhi. Kung nahinumdum mo maigsoon sa butterfly, usa sa labing maanindot maigsoon nga makita sa mata, dili ang katahom sa butterfly maigsoon migula lang sama ni anak katahom, apan ang yang katahom maigsoon nagsugod sa kasakitan ilalom sa kukon. Ilalom ni ana maigsoong supot. Hallelujah. Sa ilalom maigsoon sa supot ang larva, kadtong uod maigsoon dili siya makalihok. Ang gidak-on sa supot maigsoon igo ra sa iyang lawas. Dili siya maigsoon makaikid. Sa taas nga panahon mag-anto siya. Ug wa madugay maigsoon, do na maigsoon transformation nga nahitabo. Mugawas ang iyahang pako. Hallelujah. Mugawas ang iyang matahom nga mga pako maigsoon, ug di madugay sa hustong panahon maigsoon, magisi ang supot maigsoon ni adtong maong uod larva maigsoon, ug unya mugawas maigsoon ang bag-ong kaba-kaba, bag-ong butterfly maigsoon, bunga maigsoon ni adtong maong kamatayon, ni adtong lubnganan maigsoon. Hallelujah, sa kangit-ngit, dunay katahom nga mugawas maigsoon. Atong palagpakan daw ang Ginoo. In His time, matod pa sa awit, He makes all things, kusga ninyo, all things beautiful in His time. Amen. Amen, maigsoon. Karon daw dili maayo maigsoon. Karon daw luha ang atong makita. Kalisdanan ang ato maigsoon makita. Kangit-ngit sa atong palibot maigsoon. Kapag sa hustong panahon sa Dios, praise the Lord, dunay katahom. He will make all things beautiful in His time. Dunay katahom sa imong kinabuhi. Dunay katahom sa imong kahimtang. Dunay katahom sa ato maigsoon nga kahimtang sa hustong panahon sa Dios. And also in the middle of trouble, in the middle of darkness, sa taliwala maigsoon sa grave, praise the Lord,
God speaks. Nakadungog ba mo sa tingog sa Dios sa taliwala maigsoon sa atong lubnganan? Sila saro nakadungog maigsoon. Sila saro upat na kaadlaw namatay. Hallelujah. Decomposed na ang iyang lawas maigsoon. Nadugta na hapit ang iyang lawas maigsoon. But still, si Lazarus maigsoon nakadungog gihapon sa tingog sa Dios. Diha sa kangit-ngit maigsoon. Diha sa grave maigsoon. Diha sa lubnganan sa ato makinabuhi nining kabuntagon, dunay tingog sa Dios. Amen. Dunay tingog sa Dios. Si Pedro kausa maigsoon, naglatas sila maigsoon ngadto sa kadagatan uban sa mga tinun-an. Sa taliwala sa ila maigsoong paglawig, sa laod maigsoon, dihay dakong unos, dihay dakong bagyo maigsoon nga mihapak kanila. Ug unya ang ilang sakayan nasudlan na sa tubig, nabalaka na sila tungod kay haduol na sila sa kamatayon. Sila isip mga banggiitan nga mananagat sa Galilea, mibaton og kahadlok, mibati na sila kakuyaw sa ilang kaugalingong kahintang tungod sa duol nga kamatayon nga mudangat kanila. Ug unya wa madugay maigsoon, nakita nila si Jesus sa taliwala sa kangitngit. Nakita nila si Jesus maigsoon sa taliwala sa dakong kangitngit sa kinabuhi. Sa ila maigsoong mga lubnganan naa si Jesus may patimaw. Ug unya si Pedro nag-ingon kaniya, Jesus, kung ikaw ka na, igna ko nga mulakaw ibabaw sa dagat. Ug unya si Jesus maigsoon misulti. Listen. Si Jesus misulti ug miingon, dali ngari. Ug sa diha nga misulti si Jesus, praise the Lord, si Pedro maigsoon miambak sa iyaha maigsoong sakyanan ug unya nakalakaw siya ibabaw sa dagat kay si Jesus misulti. Niining kabuntagon maigsoon, sa taliwala sa atong lubnganan, sa taliwala sa atong kasakitan, sa taliwala sa atong kahadlok ug kabalaka sa kinabuhi, si Jesus musulti. Atong pakpakan ang Ginoo maigsoon. God speaks. Praise the Lord. Come. Come. Ang Diyos nagsulti. Matod sa Biblia maigsoon, bisan ang patay makadungog sa tingog sa Dios. Panahon, dunay panahon, nga bisan ang mga patay makadungog sa tingog sa Dios. Praise the Lord. Mao nga niining kabuntagon maigsoon, gikinahanglan nga kita masayod o mahibalo maigsoon kung unsaon pagpatalinghog sa tingog sa Dios sa taliwala sa atong kangitgit o sa taliwala sa atong lubnganan. Praise God. My sheep know my voice. Ang akong mga karniro nakaila sa akong tingog. Amen. Dunay daghang tingog karon maigsoon sa kalibutan. Dunay tingog maigsoon nga maghadla kanato. Dunay tingog karon maigsoon nga maghatag og kakuyaw sa atong kasing-kasing. Dunay tingog karon maigsoon nga maghatod kanato ngadto sa kabalaka, ngadto sa kamatayon sa kinabuhi. Paningon sa Biblia maigsoon, kung ikaw karniro sa Dios, kinahanglan makaila ka sa tingog sa imong magbalantay. Ang magbalantay maigsoon ni ining panahon sa kangitngitan o sa taliwala sa atong lubnganan, musulti kanato. Dunay tingog sa Dios nga atong mabati sa taliwala sa atong kangitngitan. Dunay obstacle nga nahitabo maigsoon, dunay babag nga nahitabo o kining babag mao maigsoon ang bato. Sa John 11:39, ingon si Jesus, take away the stone. Kuhaan ninyo ang babag. Kaya nga naman, way mahimo maigsoon si Jesus niya atong tungura kung dili makuha ang babag. Dunay mga babag maigsoon between us in Christ this morning. Dunay posibleng babag maigsoon nga maoy nakaali maigsoon sa tingog sa Dios nga makadangat nganhi kanato. Tell you,
ang tingog sa Dios maigsoon is comforting. Ang tingog sa Dios maghatod og kahayahay sa atong kinabuhi. Amen. Ang tingog sa Dios maghatag og kaisog sa atong kinabuhi maigsoon. Ang tingog sa Dios makahatag og paglaom sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Kanunay ko mamati sa TV, kanunay ko maigsoon mag-update sa balita maigsoon. Doon na 300,000 nga mga cases maigsoon, COVID cases sa atong nasod maigsoon. Og nag-anam kada adlaw nag-anam maigsoon sa sige na kung paminaw, nag-anam kaunlod ang ako maigsoon nga kaisog sa pagkatubang sa kinabuhi. Nag-anam maigsoon kahilis ang akong paglaom sa kinabuhi. Kay namati ko maigsoon sa tingog sa tao. Namati ko maigsoon sa tingog sa kamatayon. Panining kabuntagon di ta angeng maminaw maigsoon sa tingog sa kamatayon. Sa tingog sa tao, kung kita karniro sa Dios, mamati ta sa magbalantay sa atong makalag, sa tingog sa atong magbalantay. Praise the Lord. Dunay tingog sa atong magbalantay. Mao kini ang angay natong paminawon maigsoon. Praise the Lord. Ingon sa Bible that the thief cometh not but destroy, to kill, to steal. Miani ang yawa, iya kang patyon, iya kang kawatan, iya kang laglagon. Kawaton niya ang atong kalipay. Kawaton niya maigsoon ang atong kagana sa kinabuhi. Kawaton niya ang atong paglaom maigsoon nga nabatunan pinaagi sa atong maigsoon pagtuo sa Ginoo. Ang si Jesus mianhi aron kita makabaton sa kinabuhi nga puno sa kadagaya. Hallelujah. The kingdom of God is not meat nor drink, but righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Peace and joy in the Holy Ghost. Ang tao karon maigsoon, gigamhan na sa kahadlok, hain naman ang kalinaw kung maghari ang kahadlok maigsoon. Amen. Magbasa ka sa imong Facebook maigsoon. Tanan puros kahadlok. Mamati ka sa radyo, puros kahadlok. Mutanaw ka sa telebisyon, puros kahadlok. Maminaw ka sa imong silingan, maminaw ka sa imong paryente, maminaw ka sa imong isul, puros kahadlok. Kung gamhan na ta sa kahadlok, maigsoon, unsa pa may kalinaw nga ato maigsoon makita sa kinabuhi o mabati sa kinabuhi. Wala maigsoon. Manaingon sa Biblia, ang gingharian sa Dios dili kahadlok. Wa ko maghatag kaninyo sa espiritu sa kahadlok. God has not given us the spirit of fear, but of power. Amen. Gahom maigsoon. Gahom, gugma, sound mind, kalinaw sa huna-huna maigsoon. Mao ni maigsoon ang gihatag sa Dios kanato. Dili kay kung kita makadungog maigsoon og sirin maigsoon sa karsada, mukurog ng atong lawas maigsoon. Managa na ang mga bata sulod sa atong mga lawak, sa atong mga balay. Tananta maigsoon, gamhan na sa kahadlok. Kung mabati nato maigsoon, ang siring nga uwangwang maigsoon sa karsada, naghari ng kahadlok sa atong panahon karon. Hain naman ang gingharian sa Dios. Amen. Gingharian sa Dios dili kahadlok. Gingharian sa Dios kalinaw o kalipay sa Espiritu Santo. Pagpaga nato ang Dios maigsoon. Kalinaw, kalipay sa Espiritu Santo. Akong ipahinumdom kaninyo, mga katawan sa Dios, kalinaw, kalipay sa Espiritu Santo. Ayaw tuguti maigsoong muhari ang kabalaka, ang kahadlok sa atong kasing-kasing kay kini buhat sa yawa o buhat sa kaaway bato kanato. And so take away the stone. Kuha kining nagbabag sa atong atubangan tali sa Dios. Kay musulti na ang Dios. Praise the Lord. Musulti na ang Dios. Kung musulti ang Dios, dili makadangat ang iyang pulong kung dunay batong gababag maigsoon. Diha sa baba sa atong mga lubnganan, musulti na ang Diyos. Ang obstacle maigsoon is to hear or hearing the voice of God.
Niining panahon maigsoon sa pandemya, kinahanglan sensitibo na kita sa pagpatalinghog sa tingog sa Dios, kay ang Dios musulti na sa panahon sa atong kagipitan. Karong panahon na maigsoon, musulti na ang Dios sa matag usa kanato. Musulti na ang Dios sa simbahan. Musulti na ang Dios maigsoon sa kalibutan. Hearing the voice of God and also hearing the heart of God. Mantigot ang mamati maigsoon dili lang sa tingog sa Dios, apan mantigot ang mabati maigsoon sa gugma ug sa pagtagad sa atong buhi nga Dios. The love and compassion of the heart of God. Dunay gugma sa Dios nga karong panahon na maigsoon iyang ipadayag kanato sa panahon sa ato maigsoong lubnganan. Amen. Jesus wept. Walay panahon maigsoon sa kasulatang gi-record nga si Jesus maigsoon nagtuaw ug naghilak. Sa panahon lang maigsoon niini. Sa panahon lang ang iyang higala maigsoon tuwa sa sulod sa lubnganan. And I tell you, karon nga niya ta sa sulod sa lubnganan, Jesus wept. Amen. Naghilak si Jesus. Natandog maigsoon ang iyang gugma, natandog ang iyang compassion maigsoon kanimo. Doon natin maigsoon karon nga lockdown. Di sila makagawas, di sila makapalit. Motong iyong ko, pag-record na nga lockdown, kaya to padalhag bugas. Bisag tag 5 kilo na lang. Padala natong itlog. Ilan na lang, bisag itlog na lang. Ilang tuwahon, prituhon, paksihon, basta kay naay maluto. Nga naman, naghilak ang kasing-kasing sa Dios kay nabilanggo maigsuon ang makiigsuonan. Tuwa sa sulod maigsuon, hallelujah, sa lubnganan ang iyang higala. Si Lazaro dito sa sulod sa lubnganan, mihilak si Jesus. Why? Because he was moved with compassion. He was moved, maigsuon, with love. Hallelujah. Mantigot ang maminaw maigsuon sa gugma ug sa pagtagad sa kasing-kasing sa Dios. Ezekiel 11, chapter 19, verse 20. Or 11, 19 to 20. Ezekiel chapter 11, verses 19 to 20. But I will give them one heart. I will put a new spirit within you. I will take a stony heart out of your flesh. Kuhaon nako kanang batong nga kasing-kasing sa inyong mga unod. And I will give you a heart of flesh. Tagan ko kami kasing-kasing sa unod. That they may walk in my statutes, keep mine ordinances, do them, and they shall be my people, and I will be their God. Hallelujah. Ang atong kasing-kasing karong buntag maigsoon should be open to the impossible. Abli unta ang atong kasing-kasing karon sa pagsalig nga ang atong Dios makahimo o mga imposibleng butang sa atong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Kung doon na pa maigsuoy mga bato sa pagduha-duha, bato sa pagkadili matinuohon sa atong kasing-kasing maigsoon, nga tungod di ana dili nato mabati ang tingog sa Dios, dili nato mabati ang kasing-kasing ug ang kaluoy sa Dios, dili nato mabati maigsoon ang invitasyon sa Dios, then ingon sa Bible maigsoon atong kuhaon kini ning kabuntagon sa atong makasing-kasing. Doon ay imbitasyon sa Dios maigsoon. When they had spoken, he cried with a loud voice. And this is Jesus' invitation to Lazarus. Jesus said, Lazarus, with a loud voice, a voice of love, a voice of compassion, Lazarus, come forth. Gula nga ri, katong tingog maigsoon ni Jesus, nag-uban ang tingog sa gugma.
Nag-uban ang tingog maigsoon sa pagbati o pagtagad. Lazarus, ayaw pagpabilin diha sa ngitngit. Lazarus, ayaw pabilin diha sa kamatayon. Ayaw pabilin nga gibugkusan ka nga dili ka makalihok ug wa kay kagawasan. Lazarus, gula nga ri. Karong buntag maigsoon, the same invitation ang isulti sa Dios sa matag usa kanato sa atong kasing-kasing. Lazarus, siguro ang imong ngalan dili Lazaro. Kung unsay imong ngalan, kana nga ngalan maigsoon, mo'y gigamit ni Jesus alang kanimo karong buntag maigsoon. Hallelujah! Jim, gula nga ri. Hallelujah! Gawas gikan sa imong lubnganan, gawas gikan sa imong kangitngit, gawas gikan sa imong kahadlok, gawas gikan sa imong kabalaka, gawas gikan sa imong depression. Come! Hallelujah! Praise the Lord. Jesus is calling us to Himself by name. By name. Nalipay ba mo ani maigsawan? Kung kinsa ka karong buntag, imong ngalan mo gisangpit ni Jesus. Gula na. Ayaw nagpabilin sa imong kahadlok. Gikan sa pagsugod sa COVID maigsuon, na anay kahadlok atong kasing-kasing. Pagsugod sa COVID, hantod karong na doon na mga lockdown maigsuon, doon na mga positive, doon na mga PUI, PUM, unsa pa ng uban maigsuon. Kusog ang atong kahadlok maigsoon, nag-anamta maigsoog kadasok ngadto sa kangitgit sa atong lubnganan. Gula na mo. Amen. Gula na mo gikan sa inyong kangitgit. Gula na mo. Ingon sa Bible when he had thus spoken, he cried with a loud voice of love and compassion and said, Lazarus, come forth. Unsa ingon sa Matthew 11:28, come to me, all ye that are labor and are heavy laden, and I will give you what? Rest. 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 Buti akong isulti ninyo, last Sunday, dihay, panahon nakabiyahe mi unsa tong nagbiyahe mi paingon maigsuon sa kagwait in town, doon ay mga bata amo uban, anak man teto ni Rambo, anak ni Jim nga gikuhaan og litrato. Labihan na akong katawa pero sa sud ako maigsoon naguol ko kini mga batang gagmay ilang edad maigsoon gigamhan na sa kahadlok sa ilang kasing-kasing. Doon na kahadlok maigsoon nga maoy gagukod kanila sa panahon maigsoon nga sila sultihan mahitungod sa COVID-19. Sultihan sila mahitungod sa pulis. Magkurog ang mga bata maigsoon. Ang usa sa mga bata nga nagtago sa ilalom sa sakyanan, nagkuha siya lampin o unsa to nga panaton yung gihabol ilalom sa iyang ulo sa kahadlok maigsoon nga siya makit-an. Grabe gahom sa kahadlok. Nag-ampo ko Ginoo, ipagawas ning bata. Gikan sa bilangguan, gikan sa iyahang kangit-ngit, gikan sa lubnganan sa kahadlok. Gamay pa, pero doon na lubnganan sa kahadlok sa iyang kinabuhi. Praise God. Come to me, and I will give you rest. Amen. Lazarus had a cloth over his face. Dili siya makalihok. Muning nahitabo nato ron, di na takalihok. Di na siya kasulti. Lazarus had cloth over his face mask. Di siya kasulti. Salamat sa Dios nga wala sungsungi ang iyang dalunggan. Bisag dili siya kasulti, bisan dili siya kalihok, apan makadungog pa siya sa tingog sa gugma sa Dios. Makadungog pa siya sa tingog sa buhi nga Dios. Atong palakpakan ang atong Ginoo maigsoon. Praise the Lord.
And he was moving from darkness unto light, from death to life. Hallelujah. Karong buntag may igsoon, doon ay invitation that rings in our hearts. Come. Come. From your fears, come. Ingon si Jesus, come to me, and I will give you rest. Come to me, and I will give you rest. Kung niining kabuntago na ka maigsoon sa dapit, sa imong lubnganan, sa kangit-ngit, gibati nimo nga ikaw maigsoon binilanggo, gibati nimo nga ikaw maigsoon bound and hopeless, abandoned and afraid, Jesus said, come. His sheep know His voice. Paminawa ang panawagan sa magbalantay. And the call of the shepherd is come. Manindog ta maigsoon. Dunay challenge karon, come. Dili ta maigsoon. Maghimo kog altar call, bahala na. Pero ang atong paagi sa paghimog altar call maigsoon, paminaw mo, kitang tanan dili magpabilin sa lubnganan. Amen. Manggawas taron sa atong lubnganan. Ang atong buhaton maigsoon, gikan sa imong lingkuranan, step 1 forward maigsoon. 1 chair forward sa imong atubangan maigsoon, moabante ka. Alright. Kamutan na ni Apostobangan, abante mong bali usa ka abante. Mauni ang ato may suong lakang sa pagtubag sa panawagan sa Ginoo. Sige, sa likod sa lubnganan, likod sa lingkuranan. Sige. Dili sa lingkuranan gyud. Sige, kamoy lingkod sa next. Okay, sige. Alright, ana. Mo ato maigsoon nga muna atong pagpadayag, maigsoon sa atong pagtubag sa panawagan sa Ginoo. Lord, ni ako, Lord. Gusto ko makadawat o kalinaw. Gusto ko makadawat, Ginoo, sa kagawasan. Gusto ko mugawas, Ginoo, gikan sa lubnganan. Sugod karong buntag, wa na ka sa imong lubnganan. Ina ninyo, amen, maigsoon. Sugod karong buntag, wa na ka sa imong lubnganan. Sugod karong buntag, gawas ka na sa imong lubnganan. Praise the Lord. Wa na ka sa imong kangit-ngit. Wa na ka sa imong kahadlok. Naa na ka sa kahayag. Naa ka na sa himaya sa Dios o sa presensya sa buhi nga Dios. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Oh.